Kabataan ang paglaom ning yuta tang natawhan. Niini karong bag-ong panahon. Imo nato ang atong kaugalingon nga mauswagon. Ang mga hiwi og balikong dalan atong tuliron aron ug madamlag mayong kaugmaon atong maangkon. Kay matud pa ni Dr. Jose Rizal ang bayaning banggiitan, kitang mga kabataan ang paglaom ning yuta tang natawhan. Busa atong paningkamutan nga kining panultion matuman aron atong nasud dili na mag-ilaid sa tumang kalisdanan. Kadto maong panultion ni Dr. Jose Rizal sa atong kasing-kasing hunahuna og alimpatakan isalsal ug atong paningkamutan nga walay taong magdagmal nga bisan pa man ang masakit nga latigu ang ibunal. Apan mag-unsa man kaming mga kabataan, kulugaling kami sa among ginikanan gipasagdan. Kinsa pa man kaha ang magtultol sa among mga dalan kung ang inyong giyampungad mao lamang ang mga sugalan. O sa mga ginikanan ang inyong mga anak inyong tabangan, aron silang pag-eskwela sila makahuman. Aron ang maayong kaugmaon ilang maguman ug ugma damlag ang kadagaya ug kaharuhay matagamtaman. Usa mga kabataan kadtong maong panultion amumahan atong ipakita sa buhat og pinulungan aron ang atong nasud mahawas sa kalisdanan pinaagi sa atong pag-eskwela aron kita may kalampusan. Ayaw ninyo himuang panag-ingnan ang akong kapaysano nga pangandoy unta niyang mahimong abogado. Apan nadanis siya sa bulak nga may laso mao karon atuas sa kabukiran intaw nagdaro. Kay matud pa ni Bayro ni Bay Librado, matuod ang kaalam dili maprinda. Nilusab kini makawat og ikabaligya. Apan kung ikaw makahuman og eskwela ug adunay trabaho na, ang mga tindahan kanunay magbanganga aron magpautang sila. Busa mga kabataan na pag-eskwela mao'y atong atubangon. Mulahan og madamlag ang maayong kaugmaon atong maangkon. Susama sa mabagang duot sa mga bituon. Ilabi na gyud sa haring bulan nga mapahiyomon. O mga kabataan, tabangan ta ang atong nasod nga Pilipinohon. Aron kita sa ubang mga nasod, matahom nga sudungon. Kaya dako natong garbo karon. Kung sa atong nasod nga nagkalisod-lisod, kita ang makabangon. Mga kabataan ang nasod tang Pilipinhon, bangunon, pinaagi sa atong mga kamot nga hugpungon, ang mga balaod o ordinansa atong sundon, aron kita mga kabataan sa atong nasod mahimong paglaom.